Kuya, wag kag apelyido, Good morning, ma'am. Doc. Makabali. Unsay problema, ma'am? Oo, kudok eh. Ay, ayog ka, wow, ay. Daghang ko mga pasyente diri, ma'am, nga. Dili sila dapat mauwa kay. You know, na doktor ko. Kabalo na ko mga unsay mga problema ba. Kanang hapit na magugko maminyo, Dok nya. O kanindot, nang hapit na ka magbinyo. Lagi akong mabana, Dok ba kay higal kayo, Dok? Ay, ma'am, kanindot, anang higal, ma'am. Oy, mo na ampay na ako. Nga kay perminti makukulbaan, Dok. Nga mahadlok sad ko. Oh, anak na lang, ma'am, kanang. Pari ay mong bana. Kay akong check upon. Nga tagaan ako siya tambal. Ha? Ang Sige. kanang ayaw lang, Dok, oy. Kanang ako lang, Dok ba? Ako lang magay og tambal, Dok ba kay panang tawa sa akong kulba og ako ang hadlok, Dok. Ampay na daw ni ma'am. Ay, Kailangan sige, tagante kag resita, ha? Inside. Makabali.